Lord. Ang kinabuhi ka na po niya kanimugan. May kasiguruhan. Panginoon, labang kanimo. Ako Diyos. May paglabong na dala. Sa patangan ng buwabo. Ikaw ang hangin. Naghihiraw ko hanggang kaharian. Sa dagat na isubay ko, ikaw ang tubig. Nagtatawid sa uhaw, di akalibo. Wala'y pangitaon pa. Ikaw ang ibon. Kapasukaranan ko, hanggang malayo pulamoy. Sa mga kalistanan ko, ikaw ang kasungan. Nakikinig pa ang puso ko, makaya ka na sa bitawan na aman. Ikaw ang hangin. Nagigilhaw ako ang kaharian. Sa dalat na isubay ko, ikaw ang tubig. Natatapal din sa uhaw, di makalibo. Wala'y pangitaon pa. Ikaw ang libon. Napasukaranan ko, hanggang kalayo pulamoy. Sa mga kalistanan ko, ikaw ang kasungan. Nagligunin pa ang puso ko, makaya ang tanan sa bitawan na aman. We will sing mga exile ang chorus na part without any instrument. Let us feel the presence of God. Oh yes, Jesus. Oh hallelujah. Oh yes, Jesus. Ikaw ang hangin. Nagiginhaw ako ang kaharian. Sa dalat na isubay ko, ikaw ang tubig. Na nagtagbawing kauhaw, diha kanimo, wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang libon. Napasukalanan ko ang kalayo mo lamoy. Sa mga kalistanan ko, ikaw ang pusunan. Nagikuning mga bukton ko, makaya ang tanan, kay ikaw ang naaman. Ikaw ang hangin. Yes, Lord.
giginhawa ko ug ang kahayag sa dalan nga gisubay ko, ikaw ang tubig na nagtabaw ni ikaw ha diha kanibo, wala na'y pangitaon pa. Ikaw ang nagbigon, yes Lord, sa pagsukaranan ko ug ang kalayo ulapon sa mga kalisdanan ko, ikaw ang kusungan. Nagligonin mga bugtong ko, pakaya ang tanan, dahil ikaw ang naaman. Pakaya ang tanan, kaya ang tanan, dahil ikaw ang naaman. Oh, Jesus, pakaya na mo ang tanan, O Diyos, kay ikaw ang naaman. Ikaw ang Diyos na nagpabilin nun nga na matinunanon. Ubiha ka ni mo nga ang mga pag-ampuri na secure. Ubiha ka ni mo Diyos kami nakabati o Diyos ang ako. Ikaw ang Diyos na malayon na matinunanon sa tagsang-tagsangin ng buhi o God. Basta takos ka ang pagadahingon, takos ka ang pag-aawitan o God. Oh yes, matinunanon ka o Diyos, matinunanon ka. Oh yes, Nandun ka sa mga pulong mo, mga saan mo ka na ako, gigutan ko, Lord. Wala sa kapakanan. Ikaw ang Diyos na nagpabilin na Diyos. Yes, Lord. Ikaw lamang, Jesus. Sugat ka sa sinugdanan, ikaw gayon matinunan. Sa panahon na kami musapit sa ngalan mo, tungkol mo, mga paghayo mo, sumala sa mga sado, matinunan ka sa mga bulong mo, mga saan mo.
God. Ikaw ang Diyos na nagpabiling Diyos sa mong kinabuhi, O God. Pagtinunaanan ka. Yes, Lord. Mga saan mo ka na ako higuptan ko. Wala kang mausap, sukat pa kaniya to ang paglaog ko. Once again, church, blessing. Again, the chorus part, matinunaanan ka. Yes, Lord. We proclaim that you are faithful. Saan mo ka na Yes, Lord. ikutan ko? Wala kang mausap, sukat pa kaniya to ang paglaog ko. Yes, Lord. Ikaw lamang, O Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Matinunaanon ka. Matinunaanon ka, O Diyos. Matinunaanon ka sa iyong mga pulungan. Matinunaanon ka sa iyong mga hati ka na mo, God. Ikaw ang Diyos sa ginatuhang ko tayo. Lord, yung Panginoon. Oh, yes, Jesus. Matinunaanon ka. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa iyong pagkamatindanon sa among kinabuhi, O God. That is why, Lord God, aniya kami, O Diyos, ninigtak na sa kabuntagon, Amahan, na nagbalik diha kanimo sa pinakatipuok, Lord God, na mo nga pagdaig, O Lord. Ikaw ang Diyos nga mahimaya, Amahan, and continue ka, Lord God, magapanalangin sa among buluhaton, ninigtak na sa kabuntagon, Amahan, and continue to make great things, Lord, sa among pagsatag sa kinabuhi, Lord God. Kinigtanan, Amahan, among isalig ug ipasalamatan diha lamang kanimo, Dios. O ang pananganak sa Dios tagaigonom. Amen and amen. Mayong buntag pag-usab mga igsoon. O akong gihangyo ang matagusan nga magpahiluna sa ilang tansa-tansa ka kaugalingon kay ari na punta sa sunod nga bahin nga mo'y isa sa mga pinaka-importante niningtak na sa kabuntagon mga igsoon mo ang papaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mo'y kalanon sa atong kalag mga igsoon. O karon akong gihangyo si Pastor James Dumanon nga mo'y magdala sa pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. So may buntag mga igsoon. Medyo gipagaw ko karon pero ako ning pugso na ron ipagawas na ko ang mensahe sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo sa mayong panahon. Ug sa lain higayon nga iyang gihatag aron magkatigom ta, magkatapo aron atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Hallelujah. So sa dili ko na ko magpadayon ako na yung welcome ang manghod sa kong asawa nga naadire. Okay? So, gikan ba sa Jensen Nixon niya nanadire igsoon. Salamat sa Ginoo. Kabalaw na mo basta mo muari dire. Muduol win na sa Ginoo. Amen. So, again, maayong buntag kinsay nakasinati sa presensya sa Ginoo. Namugos jud ko nga mogawas akong tingog mao na nga gahapon ning balibad sa ako nga dili ko mo sulod sa Cebu City Jail ugma kay magpagaw bitaw. Ano ba so next Monday na lang siguro ko or unsa ba? Yung murag di sad sa Monday kay ning ari na og gahapon mga igsoon kay na ako'y gamay nga mura og appearance ba sa judge kay naamang gud ko'y usapod nga gitabangan ako nga aron ko gawas ba. So gihimo sa kong instrumento sa Ginoo. Praise God for that. So
Ini ka next Monday, 21. Okay? At tumig Tagbilaran. Kaya namin na priso dire nga before nga na-transfer na sa Tagbilaran niya. Kanang nanginhanglan sila nga makakita na ako. Nanginhanglan sa kumpirma. So mauna nga madto ko igsoon. So basin dili pa siguro po, no? So ingani man niya ito ang kinabuhi mga igsoon na kalit-kalit nga mga panghitabo, mga kalit-kalit nga schedule ba para sa kahimayaan sa Ginoo. Amen? Nga ako rin yung welcome, gimingaw na ako pabalik si Brad Michael. Brad, grabe, sige ko gampo. Salamat sa Ginoo. So wala din sila si Brad Jimmy kay Murago. Ito yung kasakyan, makita ko sa ilang multicab gahapon gagawan. Okay? So padayon ta. Hallelujah. Atong tema karon mga igsoon, giuluhan kini o wata giluwas sa kaytasan aron lang makabatog kagawasan kundi ihatod pudkas atong promised land. Amen? Okay, akong balikon atong tema igsoon. Wata giluwas sa kahitasan aron lang makabatog kagawasan. Ako ning palawman og maayo. Kundi ihatod pud kaniya padulong sa atong promised land. Okay? Kapalo na mo itot sa mag-isgot ang promised land. Wa tay laing isgutan na ni kundi katong panahon ni Moises igsoon o ni Joshua o ni Caleb, no? So itong mablihan ang Biblia sa Exodus 3:7 hangtod sa 10. Okay? Exodo kapitulo 3 versikulo 7 hangtod sa 10. Okay. Nagingon ba ang pulong sa Ginoo mga igsoon? Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto. Ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga aganon. Nasayon ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala ngadto kanila o kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Okay? Tabunog kining yutao gipuyan karon sa mga Kanaanon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Perisihanon, mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Manindog ta mga igsoon magampo ta. Hallelujah. Praise God. Labing gamahanan nga Diyos, ninitag na sa kabuntagon, nagapadayon kami pagduol diha sa imong presensya. Upan sa kasing-kasing Ginoo nga mapainugsanon, among giilang imong pagkabalaan, pagkahari aning dapita. Lord, sa makausap pa among gi-welcome imong presensya nga mulukop ni ining tibuok balay alampuanan, imong himaya Ginoo, ug imong balaang dugo nga magatabon aning tigumanan Ginoo. And Lord, I pray this time mamalandong sa imong pulong, limpyuhi among kasing-kasing Ginoo, hinluin mi, himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong kay imong pulong balaan kini kaayo. Kuha ang mga buling mansa o mga butanga dili maayo sa among kasing-kasing Ginoo. Mga butanga may hinungdan nga dili mo tuhod, dili mo penetrate ang imong mensahe Ginoo. Andama among panudlanan nga espirituhanon karon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubog kanamo. Tagay ni kasing-kasing mapainugsanon, madinawaton ug andam mosunod sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga naa karon diri Ginoo. I-bless sila Lord, and I pray Lord God nga samtang mamati ni sa imong pulong imong ipasinati kanamo imong presensya, imong gahom, ang hikap, ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. Ikaw lamang among gipataas nining kabuntagon. Holy Spirit, i-welcome ka namo sa among taliwala. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, imong kagbubuton may matuman. Mao kini among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Maglingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Again, ang ato ang tema giuluhan kini o wa ta giluwas sa kaytasan aron lang makabaton og kagawasan. Kundili ihatod yun ta sa atong promised land. Amen? Now, unsa man yung promised land? Okay. Ako igsoon nasayod ko nga kadausan nato natay promised land. Ang promised land igsoon posible ni nga mao ni ang atong gipangandoy, atong gitinguha, ang atong gihandom nga hayag nga kaugmaon sa atong pamilya ug sa atong anak.
Pwede sa nga atong promised land. Ang promised land pwede ang kaluwasan sa tibuok natong pamilya. Ang promised land sa nato pwede nga maimpas atong tanang utang. Ang promised land nato pwede sa nga atong bana makabatong tinudanay kabaguhan or kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Lain ta igsoon o gipangandoy o gihandom igsoon. Kaya ang Israelita sa una igsoon nagantos to, no? Grabe ang ilang pagantos. Grabe ang ilang mga kasakit igsoon. So, of course, naa sila pangandoy nga usa ka adlaw maka baton sila og kapahulayan sa ilang giantos. Naay gitawag og kahayahay usaba. Kay sige lang silang latigo samtang nagtrabaho igsoon. No? So atong nadungog karon igsoon sa pulong sa Ginoo mao ni ang nahitabo sa event sa mga Israelites, sa mga pinili sa Dios, mga katawan sa Dios nga naay panahon nga nag-antos sila og maayo sa Ehipto. Unya ang Ginoo kay maluluyon ng mga igsoon. Di siya gusto nga ang iyang mga katawhang pinili, ang iyang mga katawhan nga iyang gitawag igsoon, no? Pagpantuson, no? Kanang maslay ba? So mao to nangitag paagi ang Ginoo igsoon nga mahawa sila gikan sa slavery, no? Pag ginampos dito sa mga Ehiptohanon. So ato balikon pagbasa igsoon ang Exodo 3:7. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalog. So, kani mga Israelita igsoon before ta magpadayon, atong ablihan ang atong Biblia sa Exodo 12:14 hangtod sa 41, no? Ang Israelites igsoon kani katawhan sa Dios nag-antos ni mga igsoon taas kay nga tuig dito sa Ehipto, tanaw. Mao niyo? Exodus 12:40 hangtod sa 41. Gusto mo kay balo igsoon pila ka tuig nag-antos ang mga Israelita, ang katawhan sa Dios taraw. Ang mga Israelita nagpuyo dito sa Ehipto sulod sa 430 years. Sa pagkatapos gayon sa 430 years, may pahawa sa Ehipto ang katawan sa Ginoo. Imagine, pila ka tuig, no? Sabi saya, 430, sakto ba ko? 430 ka tuig, grabing pagantos. Gikan pa na sa apuhan, ngadto na sa apostohod, igsoon. Grabe! Nagantos sa kasakit, nagantos sa kalistanan o kalisod, igsoon, ang mga anak sa Diyos. Mao na nga usa ka adlaw nakita sa Ginoo nga nakita niya ang ilang kalisdanan, ang ilang mga tuaw, ang ilang hilak nga grabe ang pag-antos sa mga katawhan niya nga iyang gipili. Mao to igsoon nga balik ta sa atong teksto dong sa Exodo 3:7-10. Ako lang ni i-summary igsoon. Ani man gud siya, this time igsoon si Moises namakiro ni siya sa mga hayop sa iyang ugangan nga ginganlag si kisay kay ba? Jethro, di ba? Okay, so siya nagmakiro siya mga igsoon, no? Nagtugway sa mga karniro, mga kayupan. Natinga siya kay namay nagsiga dito sa Mount Sinai, sa Sinai igsoon nga balaang bukid sa Dios. Nakita siya murag namay kuan dito kahoy nga nagsiga. Pero natinga siya kay bisan nagsiga siya igsoon. Okay, burning bush may tawag ani. Wa na sunog ang kahoy. Magsiga na siya mo ito nga na-attract si Moses igsoon. O midool siya o ginahinay. O siya lang abot siya dito, padool na sa usa ka kahoy nga nagsiga, naitingog nga nadungog niya. Moses, di ba? Nga nagpaila si Lord nga mauni ako, sige sa istorya niya, ingon siya, hubuwa ka ng sandalyas ni mo, kaya ganing dapitan nga imong gibarugan, balaan kini. Mao to naging-istorya siya ni Moises, niya ingon siya nga, nakita nako ang akong katawhan nga grabe ang pag-antos sa Ehipto. No? Unya, igsoon ang kaning summarize ani nga story igsoon. Lagtod nga pagka-istorya igsoon. May kunsad ang Ginoo igsoon dito sa nagkalayo nga kahoy kay iyahang gitawag si Moises. Kay naa siya ituyo ni Moises kay naman gusto siya nga si Moises mahimong instrumento sa Ginoo, mahimong instrumento niya nga katong mga katawhan niya nga nag-antos sa tumang kasakit mahigawas igsoon sa Ehipto, sa ilang agalon nga mga Ehiptohanon o adto padulong dalhon ngadto sa yuta sa Kanaan, ang yuta nga tabunok, ang yuta nga puno sa gatas ug tugos igsoon.
Ana, ato pa sa Nixon. Okay? Ato na sa kwando, arita dito ta sa verse 10. Verse 10 ta. Exodus 3:10. Okay? Sa verse 10, mag-ingon diri. Asa naman to? Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa ito. So, laktod nga pagkastorya igsoon, si Moises gipili sa Ginoo. Murag kita. Amen. Kaya nagtuo nga gipili mo sa Ginoo. Kaya wala mo gipiliya sa Ginoo, gitawag igsoon, ipasagda na mo. Dito igsoon. Nga nagapos sa sayop nga mga unsa man diha gituuhan kay naman. Ang Israelita igsoon gapos ni kabalo ba mo igsoon nga daghang mga katawhan karon nga murag Israelita gapos sa mga kay kung mayon ganig 430 years nga gapos grabe ni murag ito gapos sa mali nga doktrina gapos sa mali nga pagtulunan pero ang tinuod igsoon ning tuo sila pero ang ilang pagkinabuhi gapos amen kabantay mo murag mga Israelita daghang mga tao karon nga nagpuyo ning kalibutan nga ang ilang kinabuhi sama nga sa mga Israelita nga naggapos 430 years dito sa Ehipto. Naulipon. Kung sa mga tao pa ni hangtod karon naulipon sa sala, naulipon sa makadaot nga bisyo, but still nagtuo sila sakto ang ilang gituuhan. Kabantay mo nga mura sila Israelita gapos. Amen. Mo na mga igsuon nga si Moises nakita sa Ginoo. Sige ako tigang gamiton kay dito man pud kagikan sa Ehipto sa una. Di ba kabantay mo? Si Moises sa Ehipto ni gikan niya ni kalagyo ni kinakapantay man ni. No? Sumuni akong giingon igsoon nga bisan di ay ug na kay ngit-ngit nga kagahapon, pwede gyud pong kagamiton sa Ginoo. Si Moises igsoon murderer na. Kung kabalo mo sa story ani, ang hinungdan nga nung si Moises ning kalagyo gikan sa Ehipto kay nakapatay ni. Nawanted ni mga igsoon. So ning balik siya dito nga nahimo nang alagad sa Ginoo. Actually igsoon ani nga story si Moises nagagbaliban. Di ko kamao nga storya yung ngit ko, mura kita usahay. Gitawag sa Ginoo daghan patakay ko nga istorya di man ko tuhuan ka ko. Hinumdum ko sa testimony ni Brad Bobby so ingon siya sa Ginoo nga tuhuan ka ko nila. Og sa pagtuo nila nako nga ako mao ni akong kinabuhi barumbado labad kay kong ulo. Ilado ko nga adik-adik. Ilado ko na maligayag siya ko. Og sa pagtuo sa mga tao nga ang akong gisulti tinuod nga ako nga na bitaw usay nga na ta. Amen. Murag ako punaw sa unay so pagtubag na tawag sa Ginoo, daghan mo mga istorya sa ako man ni Lord niya. Wala man ko kay eskwela o Bible school, wala ta na sa maiga panghambog nako. Di ko pareha ng uban Ginoo nga naay mga titulo, naay mga diploma. Pero akong gipamatudan sa Ginoo mga igsoon niya. Once gitawag ka sa Ginoo, gitawag jud kaniya. Amen. Ubanan sad kaniya. Unya pakit-on ta niya nga kung matupad ta sa tawag sa Ginoo, naay mga panghitabo nga dili ka katuo igsoon. Naay mga bunga nga di ka katuo nga nahitabo na kay resulta sa imong pagtubag sa tawag sa Ginoo. Kay once gitawag ka sa Ginoo, kabalo si Lord nga naay naani mo nga magamit sa iyang kabayaan. Amen. Salamat sa Ginoo. So again igsoon, gisugo si Moises ngadto sa Dios ngadto sa padulong patuod sa Ehipto aron magawas ang katong mga katawhan sa Diyos dito nga. Grabe pag-antos. Uya, ako itong punto ni Igsoon. No? Una, paminawang. Atong timanan ni Igsoon nga ang Diyos wala nagsugo ni Moises aron igo lang pagawason ang mga Israelita o katawhan sa Diyos sa Ehipto. Dili lang about kagawasan, about deliverance Igsoon. Kung dili, dalahon pagod sila ngadto sa hayahay nga dapit. Amen? Ang akong punto Igsoon mao ni nakita nga mga Kristohanon sabi nga ramang guni kita karon diri Igsoon gitagaan tag kagawasan sa Ginoo kaning kabaguuhan nato Igsoon nangalagad ta sa Ginoo di nata kuan Igsoon di nata mamalikas di ba nabag-o na ta no dili na ta bakakon no wala na ta nalulong sa mga makadaot nga bisyo. Wala na ta nalipay sa mga kahilayan. Nabag-o na ta. Kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Apag kabalo mo Igsoon nga dili ra diha kutob ang gusto sa Ginoo. Tagaan ta kagawasan ihatod pagittas sa hayag nga ugma. Kaya naman daghan ka mga Kristohanon karon inap na nila ang kagawasan.
Nakagawas na sila, nabago na sila, nakabalo na sila sa kamaturan, but still, grabe ang, wala pa sila nakaabot, bitaw ka wala pa nila natagamtami, mga igsoon, ang gitawag og promised land. Wala pa nila natagamtami, igsoon, ang gitawag ni Lord sa John 10:10 nga, abundant life. Yes, naay pagsulay, igsoon, natural na siya, pero naadyo'y dapit, nga gitakda sa Ginoo, din adto kadalhon aside nga tagaan kag kabaguhan. Kanawa, ang mga Israelita, igsoon, hinggawas gikan sa Ehipto. Pinaagi ni Moises nga lagad sa Ginoo. Nakabatong sila deliverance, kagawasan. Kabalo ka mong igsoon nga dili tanan nakabatong kagawasan, nakaabot sa promised land. Di ba? Kinsa lang ang kaliwat lang ni Joshua o ni Caleb. Tanawa. Numeros 14:30. Ingon diri ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, sa Numeros 14:30. Numbers. The book of Numbers. 14:30. Ang mamatandaan nyo, igsoon, nga di mo pasabot. Mura na ko lang gani. Di mo pasabot. Kailata Ginoo. Naluwas na ta. Ang ending, maluwas ta. Kaya malakas sulatan nag-ingon. Ang mulahutay rin maluwas. Amen. So, ang langit, silbi na siya nga promised land. Amen. Tanawa. Walay usa kanila nga makaadto sa yuta nga gisaad ko. Nga papuyan. Gawas kang Caleb nga anak ni Jephunneh o kang Josue nga anak ni Nan or Non. So, ang nakaabot yun ganito sa promised land, sa yuta nga tabunok, no? Sa yuta nga puno sa gatas o tugos, igsoon. Tambok nga yuta, igsoon. Nindot puyan, hayahay nga lugar, igsoon. Sa kung sa imong itanong, mutumpok yun. No? Wala nakaabot tanan nga naan ni gawas gikan sa ito. No? But, of course, pamina mo, nakabatong sila una o kagawasan, deliverance, no? Nahuwas sila sa kangit-ngit, pero nakaabot ba sila sa ibutang talaglangit? Wala! Kinsa lang ang nakaabot sa promised land. Ang kaliwat ni Josue o ni Caleb. Nga naman, unsay rason? Ang rason, igsoon, maogin ni Exodus 16:2-3. Exodo, Kapitulo 16, versikulo 2 hangtod sa 3. Okay? 2 hangtod sa 3. Dito sa kamingawan, gikan na sila sa Ehipto, igsoon. No? Gikan na ang mga Israelita ni sa Ehipto, nakagawas na gikan sa pagantos, sa kalisod, igsoon, sa pagkaulipod. Okay? Nakabato na sila deliverance. Apan, dito sa kamingawan, nagbagulpol silang tanan kang Moises o kang Aaron. 3. Mingon sila, maayo pa Hinoon kung gipamatay kami, Ginoo. Tao sa Ginoo dito sa Ehipto. Kay dito, tanaw, makakaon kami karne o uban pang pagkaon kutob sa among gusto. Apan ginala ninyo kami tanan nganhi sa kaming awan aron patyon sa gutom. Di ba? Nagbagulpol sila. Di ba? Kapano ba may ikson ngayon nga ni tao sa Kristohanon? Kristohanon na ta. Naglakaw na ta sa kamatuoran. Nagabatong na ta kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Pero sometimes nagbagulbol. Sometimes mo complain ta. Sometimes atong questionon si Lord. Ang hinungdan, usahay ang hinungdan, igsoon, mao na hinungdan nga dili ta kaabot sa promised land. Dili ta kaabot sa gisaad sa Ginoo nga hayag nga kaugmaon. Dili ta kaabot, igsoon, sa talagsaon, pinasahi nga panalangin nga giandam sa Ginoo. Dili ta kaabot sa langit. Pareha ni, no? Kay daghan, igsoon, nga nakabatog kagawasan pero usahay mawili pa sa ilang nabiyaan. Pareha sa mga Israelita, igsoon. Ilan na sinati ang dagkong milagro sa Ginoo. Ilan na sinati nga ang suba sa ang Nile River, igsoon, nahimong dugo. Ilan na sinati nga naidagang baki sa Ehipto. Naidagang mga, unsama ito, grabing mga hampak, igsoon. Namatay at dinamagwangan. But still, igsoon, sa niyang naa sila sa mga pagsulay, nagbagulbol sila sa Ginoo. Nag-question sila sa kamaayo sa Ginoo. Kunya nakalimot sila sa mga gihimo nga dagkong butang sa Ginoo. Kaya pala mo igsoon usay nga ni tamang Kristohanon. Nakabatong takarong tinudanay nga baguhan, ibutang dalag. Nakabatong tagtalagsaong kalipay sa diyang si Kristo na sa itong dughan. No? Pero sa diyang niabot ang pagsulay, niabot ang unos, igsoon, nakauna-una kasi mong kanito, may pa mo sa una, na ako'y problema, kay mupalit na kong tanduay, mupalit na kong emperador, may pa mo sa una, na ako'y problema, nasakitan ko, suyupan lang ako. Di ba? Nayusahay nga na ang mga tao, igsoon, bisan kay baon na sa kamaturan, mubalik, murag,
Katong mga Israelita lang gikan sa Ehipto ug mao to hinungdan igsoon nga bisan napa sila sa kadalanan ang uban gipamatay na. Ang uban igsoon gikaon sa yuta, niliki ang yuta, gikaon tong mga bagulbulan ug ang uban gisunog sa kalayo. Wa kaabot sa promised land. Pero nanaon ta sila. Ning gawas ta sila sa Ehipto. Murag kita nakabalo na ta sa kamantuoran. Amen. Ning sugod ang nagsimba. Ning apil ang tatag prayer meeting, Bible study, katid service. Pero wa kaabot, wa kasinati sa saad jud sa Ginoo nga promise lang. Amen. Wa na angkon. Ingana igsoon. So, ang purpose ni Lord, kaya nga ni maguni ang Israelita, mura ni kita. Amen. Kapalo ba mo igsoon nga we are the spiritual Israelites? Ang Diyos sa mga Israelita, Diyos na to. Amen. Usahay kita ni, gitawag, gipili. Ako, mutuwa mo dyan kung gitawag mo, gipili. Kaya kung wapa mo tawag, wapa mo pili, wapa mo dire. Tawag mo dito, naghantak, namuwang. Kung sa may uban ng kalingawan, unsay mga kahilayan, ikson. Pero anong naako dire? Sa adlaw ng ating simba, kaya gitawag mo, gipili mo sa Ginoo, wapa mo gipaari dire, kaya yawa, nagdaan yung Ginoo. Pero mao lagi na mura tag Israelita usay no. Ang purpose sa Ginoo nganong gitawag ta, nganong gipili ta, nganong gihawas ta gikan sa kangitngit. Dili lang kay ingon nga gihawas gikan sa kangitngit kay gipag-o na ta kun dili naa gyud promised land pagyud duha ang tuyo sa Ginoo nato. Giluwas ta sa Ginoo igsoon. Gitagaan ta kagawasan sa Ginoo igsoon gikan sa lain-laing gapos ni Satanas. Ar dili lang kana ang pinaka-main jud igsoon nga purpose ni Lord aron dalhon ta sa promised land. Ang promised land, ang pinaka-promised land ginato langit. Pero pamantas kalibutan. Amen. Lisod po kayo nga igsoon watay kwarta pirme. Ngani kung hinahanglan kag sabon kwarta, bugas kwarta, kwarta. Promised land maybe pwede sa nga ang atong tanang panginahanglan gitagbo sa Ginoo. Promised land. Mayong panglawas promised land. Protection, promised land. No? Hayag nga kaugmaon, hanay nga pagplastar o paghanay sa kaugmaon sa itong anak, promised land sa na. Kaluwasan sa tibok natong pamilya, promised land sa na igsoon. Amen. Now, mao ginay purpose ni Lord, nakaabotong kagawasan, kay uban mo rabi taog, okay na, kay bawang natas kamatuuran, okay na. Di, napay promised land. Natanining kalibutan. John 10:10 ingon diha sa Jesus ang kawatan ning ari pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mao ginay tuyo ni Satanas igsoon. Kawaton ang atong kalipay, no? Laglagon atong relasyon sa Ginoo. Patyon ta spiritually. Apa ning ari si Jesus Christ, nga naman to give us an abundant life. No, abundant life. Mao na siya promised lang. Amen. Kaya napamataan ning kalibutan na. Di man po pwede nga moingon ra ta dire nga napamatas okay na kayo na, matay balag kay naman tayo bahay sa langit, di kong tuwa na. Amen, bisay mo agreya na mga igsoon. Asap tayo ka magmaligid itong kalibunan. Di ba? Mindset ba? No? So naman nag-ingon si Jesus nga, nagsaad siya na nato, kinabuhing madagaya, nasaad sa langit, natas kalibutan, makita siya sa mga tao sa palibot, nakita ng mga anak sa Diyos, di-plastar, di-paluna sa Ginoo. Bisa dagko utang malipayan niya, nay utang magkabayan man sad. Wa man sad gigiha. Amen. So dita pagkawawan sa Ginoo mga igsoon, no? Nay abundant life, nay hindot ka kinabuhi. Sugad na himugso si Kristo sa atong kinabuhi atong kasing-kasing mga igsoon. Again igsoon, mao binay duha nga tumong sa Ginoo nato. Gipaygawas sama sa Israelita, gipaygawas sa Ehipto kay ngano man 430 years siya nga naulipon. Sad to say, hantod karon daghang mga tao sa kalibutan naulipon gihapon. No? Naulipon gihapon sa sayop nga doktrina, sayop nga pagtulunan, sayop nga pagtuo. Ang uban siguro wala sila kabot og 430 years. Kaniya mga kadugo ba, mga kaliwat ba no? Kaya nga naman dito man sila dito sa naandan bitaw nila. Mao ni mga igsoon naulipon sa naandan nga naipaluan. Amen. Pero kung tanawon ni mong bunga, binuhatan, gapos man. What I mean is, kabalo na mo sa akong gipasabot, ikson, sayop nga patulunan. But still, ilang gibarugan o gituan, sakto sila. Bisa kung saan na itong ingon, nga sakto ta. Bisa kung saan nila ingon, sakto mag-imi. Maong gawin tinoon, pero ang binuhatan, ay kambit. Lulog sa kadawag nga bisyo, mga pakakon,
Mga binuhatan nga, sa totoo ba na? Nabay anak sa Ginoo, nga kinaiya, demonyo wala. Kung unsa punuan, maong bunga. Mao na sila mga igsoon, gapos, murag Israelita, 430 years, gapos. Mao na ang John 3:16 ningingon. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan. Tungod ni anak, gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ, mamatay, palansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili na malaglag, kung dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Amen. Sa time sa mga Israelita, ang instrumento sa Ginoo si Moises. Apan kitang tanan karon nga naa sa kalibutan nga buhi pa karon. 2,000 years ago, si Jesus ning ari sama ni Moises. Aron ang tanan nga naulipon sa sayop nga pagtulunan, naulipon ni Satanas, makabatunog kagawasan. Sige nga ang tanan nga mutuo, dili na malaglag. Okay? Kung dili makabatunog kinabuhing walay katapusan, that's the promised land, ang langit, kinabuhing madagayaon. Si Kristo, pangayigsoon, ang dapat masinati sa tanang tao sa kalibutan. O ang uban, wala magkibalo, kaya nagtuo man sila ng ilang relihiyon, may makabago na sayop na kamo nga naghibaw, kita nga naghibaw sa kamatuuran. Ato sa ning panahon nga atong isangyaw ang iyang pulong igsoon. Amen. Para aware sila nga bisan nagtuo sila, pero nga sa tubig sayop di ay kay atong gibasihan, gapos sila. Amen. Nagapos sila mga igsoon. Mao na nga way laing makahatag og kagawasan og ihintod tas kinabuhing walay katapusan si Kristo ra gid. Amen. Again akong ibalik igsoon, dili lang inap ayaw jud mo tuo na igsoon nga. Yes, luwas mo. Yes, luwas na praise God. Pero napay gusto ang Ginoo. Kaning gitawag og promised land nga yang gisaad kanato igsoon, no? Again, di sa ta mag-isgot og langit, mao man ay ultimate na to mga pinaka-promised land. Samtang natas kalibutan igsoon, nasayod ko nangandoy tag kaluwasan sa tibok pamilya. Amen. Kaluwasan nga ma-safety, ma-secure, labi na karong panahon nas kalibutan, nga grabe na kadaotan, grabe na nahimo ng gabi. So ning tanaw ko before ko natulog ba, nag-Facebook ko niya, hintan ko news kanang hearing bitaw, hearing sa Senado ba or hearing sa Congress ba. Abi yung mga igsoon madaot jud imong pagbati ug buta na tanaw ka kay butbut ang daghan. Tinuang man yo, no? Ang Pilipinas karon ang kalibutan gubot. Di na masabot igso. Tabangan nila ng mga naghimog maayo. Ang tautan murag ning patigbabaw, it's biblical sa pulong sa Ginoo. Naagi na mga igsoon, no? Mao na mga igsoon nga ang pinaka-safe, naatay kasiguraduhan, naatay protection, naagitas ti ilan sa Ginoo. Huwag ilain, no? Di ba pasabot nga naatay mga tawagan na naatay mga connection, no? Natay gisaligyan. Example ako, daghan ko amigo may sa mga gobernador dali, okay. Pinaka-safety gyud ta sa Ginoo. Amen. Kaya ang tao na musugot sa dili ang tao pagyas na. Kaya ang tao mo gawas gyud na ang iyang pagkatawhanon. Si Lord ra ang kasaligan. Nga di kay traitor. Di kay Judas. Si Lord ra mga igsoon. Amen. Manong adto ta kupot ito. Salamat sa Ginoo kung kamo nakabalot na sa kamatuoran. Nakabatong ta karong kagawasan. Apadayaw diha, padayon ta, maglakaw ta igsoon sa kamatuoran. Kaya naman, napay gisaad si Lord ang promised land. Napay gisaad si Lord sa unahan. Sama sa naitabo sa mga Israelita. Gipigawas sila sa Ehipto. Lipay kay sila kay nakagawas. Sadly, ang subo pamalandungon, dili silang tanan ang nakaabot sa gisaad nga yuta sa Ginoo. Ang kadto lamang kaliwat ni Joshua o ni Caleb. Kay sila lamang igsoon ang nagpadayon nga naglakaw sa uyon sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao tinuod ang ingon ni Jesus, ang mulahutay mao lamang ang maluwas. Kay daghang nakabatunog kaluwasan malipayon apan pila ka mga tuig nawili sa tanduay. Nawili sa makalami nga mga gipaningot nga red horse bitaw. Lami man ganang red horse nga puti kay bitaw nga kuan niya. Init po kayo. Nawili. Labi na karon makauna ka. Ako igsoon daghan mo advice na ko paduol nga. Brad, tabangi ano man sa problema na Brad? Kuan Brad kanang bahiga na magag 50 pesos kung dili niya.
Grabe, halos mas mahal pa man ang bugas kaysa shampoo. Tubangi, gumibad kay, unsa ko may angay na buhaton niya, grabe kadagdag shampoo. Kabantay mo. Nga ikaw, Ikson, gikan ka na, gibag ko. Pwede mo ka mag-curious kung saan nagalamig sa shampoo, na? Pare na ko. Last yung nako, 2012. Di ginakaligaya nga na curiosity. Di ba ba? Kanang mga nikagi o mga kuhan. Unsa na kayo lamig, sige, mga balik-balik, ni silingan na mo. Sige, ribog suyok, di ba? Na curiosity, Ikson. No? Ba, nakaapot na kay pang nakaskamaturo na kay kagawasan na ba't po naman ka? Muna yung batayan Ikson kay katong mga Israelita nga ning gawas na sa pagkaulipon sa Egypto. Ang uban na to Ikson ingon nga. Mao ba yung gusto nga ni mga matay lang ta dire? May pa mo balik talaga kabantay mo gusto mo balik. Sige ginomdom sa asawa ni Lot. Nahimong haliging asin. Nilakaw na ta sa ingon ng mga angel. Sige lakaw ayaw lingi-lingi. Ayaw lingi-lingi atong pitukihan. Ayaw lingi-lingi atong papay dito mausa ka dangaw ng short. Ayaw, lakaw dito. Lakaw! Ayaw lingi-lingi. Alang sa imong kaluwasan. O nakalakaw ng taigsoon ang asawa ni Lot. O nag-uwa nagkayo o gasupre sa Sodoma o Gomora. Nag-ula na ang Ginoo kayo. Kaya mga tao dito, dautan na kayo. Ang asawa ni Lot, safe na unta. Secure na unta. Kining lakaw na. Nanay kagawasan. Nagkainumduman siya nga, lami man itong tungit dito, o sayang po dito nga, akong naakoy gitipigan ditong lumiro sa surtes, siya nga, balik ko, turo ko, kasi mag-aog ko, di ba kabantay, nawili, kung sa paglingit, nahimong haliging asin, naluwas ba ang asawa ni Lot? Wala, namatay. Kisa may naluwas, si Lot, raw iyang duha ka anak. Amen. Dili tanan nakabatog kagawasan, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Dili tanan makabaton og kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Makabaton og hayag nga ugma. Kay nay uban igsuon, mamalik. Di ko kalimot kani si Mapiri na magyud ni. Iyan ning gisulti nako sa unang word niya. Di ba man ingon ka sa unang nga nay word nga no turning back, di ba? Kadungog ko na niya. Tinuod na igsuon. Kani kagtaon bitaw ni bautismo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Next line. No turning back. No turning. Itong balik, no? Gika na tadiha. Diba? Sayang ang mga tuig. Atong desisyon nga hilang ta sa Ginoo. Nga Lord, mubiya na ko ani. Mabalik ka. Sayang Ikson, giandam sa Ginoo. Kung sige ingon ni Jesus, muna lang ko dito. Ingon siya sa mga apostoles, kaysa malay sa akong amahan, adunay daghang puloy-anan. Mag-andam ko dito, mga lawak kaninyo. Inigbalik na ko, kwaon ta mo, aron mong asa ko mo adto, naamo kanunay, naay langit at paabo, naay promised land. Amen? Mao nang karon nga inyong nabarugan o naibaluan nga kamatuoran. Bisan makadagma-dagma mo, bangon ta. Amen? Bangon ta, basta buhi pa ta, bangon. Di ba, Brad? Ako ning isultian si Brad Michael, istorya. Kung nadagma, mga Brad, bangon ta, buhi pa ta, napay paglaom. Amen? Dili, wala, giputol sa Ginoo yang saad nga promised land, tungod kay nagasala ta. Amen? Wala giputol sa Ginoo ang saad nga promised land, tungod kay nadagma ta, nagasala ta, o makaulaw, no, buhi pa man ta. Napay paglaom, napay tiyan, napay pag-asa. Nga mo bangon ta, mo padayon kay nay nagpaabot. Ang saad sa Ginoo ang promised land igsoon. Ug sayod ko mao gini atong tinguha pinakagul sa tanan. I believe karong semana igsoon most people who believe Jesus nag-celebrate ani gitawag Holy Week man tarong sa panahon. Sigara naghandom sa kamatayon sa atong Ginoo. Amen. Ang iyang kamatayon mao atong kaluwasan. Gipalit na ta sa mahal nga bili. Managingon ni Pablo mao himayaon na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. Di man ta perpekto igsoon pero di man niya gingon sa Lamentations. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. They are new every morning. Madagma man ta igsoon, normal na bisan kami mga lagad sa Ginoo, masipyat gid mi. Pero apilable kanunay ang kaluoy sa Ginoo matag adlaw gipamanta pata karong buntaga kay nay paglaom.
Nga katong disa ka na dagma mo bangon ta tuwaag leksyon igsoon. Kay naay nagpaabot nga promise land. Praise God kung nakabaton mo kaluwasan karon. Praise God kung nakabaton mo kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Apan dili lang na gusto nga mitabo sa Ginoo ninyo. Gusto sa Ginoo nga magpadayon mo. Kay naa siya nagpaabot sa finishing line. Amen. Pahalag makadagma-dagma ta magkapangus-pangus. Ang importante mo daog ta. Mamapada bangon padayon igsoon kay naay langit igsoon. Matod pa sa kanta ni Pastor Romanon, langit ang hinungdan sa akong pagbago, di ba di? Kay dili ko gusto man tong impierno ang padulungan ko. Ayan nabitaw, sayang langit. Ang pinakahinungdan igsoon ng nangalagad ta sa Ginoo ang langit gud, ang ganti, ang promise land. Ang pinakahinungdan igsoon nganong ang mga Israelita gipagawas sa Ehipto, promised land. Kay di gusto Ginoo nga yan mga kanaka nga gipili gituon magantos naay hayag nga kaugmaon nagpaabot, naay yuta nga gilaan nila igsoon. Nga kanaka yuta igsoon, tambunok tambok. Katong bitong gispy, gi-espiya sila, di ba? Kuan mo to. Nga nag-send sila og mga spy niya ang nag-report nga positibo ang katurang si Joshua o si Caleb. Pero ang upan, nagpot ito, lisod kayo. Na yung mga higanti, pero ang upan, ingon, di no. Tindot kayo dito, kay lagmi, kay mga tanom. Ang prutas dito, dagko kayo. Nakita na mo nga tapunok ang yuta. Kabantay mo. Ang yuta, igso, nindot kay puyan. Mo ito'y promised land. Now, mangutana ko ninyo igsoon. Ako, wala mo kay balo ninyo kung unsay sa inyong kasing-kasing karon unsay inyong gibalyo nga gitawag ninyong promised land. Inyong bang family? Inyo bang mama, papa, asawa, bana, imong mga anak? Or ang kalambu, ang hayag mga kaugmaon nga imong gipangandoy? Each one of us has promised land. Natay gipangayo, gipangandoy sa Ginoo. Nga sa imong unahuna kung matuman ni maugid niyang pinakadako nga grasya sa Ginoo. That's your promised land. Ang pinaka-ultimate promised land na to, ang langit manggid. Pero napaman ta sa kalibutan, kabalo kung nangandoy kita o hayag nga kaugmaon sa atong anak, sa itong pamilya, so, bisan kita sa itong kinabuhi. Mga young people, kabalo kung nangandoy gid mo, natigaan mo pares sa Ginoo, nga may naglukon sa Ginoo. Kanang makauban ninyo sa kamatayon, till death do us part ba? No? Nga kamatayon lamang ang makaulang. No? Nga natay daghang gipangayo, gipangandoy, promise land, ihatag na sa Ginoo igsoon. Basta lang, magpadayon ta nga maglakaw, nga nagsubay sa iyang kabubuton. Kay, katong nakagawa sa Ehipto igsoon, ning simang man itong uban na to, no? Wa man nagpadayon. Amen. Ubisan karon natay nakitaan dagan nga wa nagpadayon. Nakita na nato nga nigsugod, nagsimba, nangalagad na si Ginoo, nagilak-hilak na. Pero karon to na po nakitaan na to sa takan. To na dito nagsige nagpanugal dito. Namarok na. Diba? Namaligya nagsinaw ang uban. Jis, no? Namalik, no? Wala sila igsuon kagwanta sa challenge. Kaya ko mong hinumduman igsoon, before si Joshua and Caleb reached the promised land, di basta-basta ilang challenge. Daghang gubat ang ilang gipildi. Wa pa sila makaabot sa promised land. Daghang challenge, daghang sitwasyon nga hadlok. Apan, tungod kay si Joshua o si Caleb igsoon, nagsalig sa Ginoo. Ug ilang gi-recognize nga Ginoo ang makig-away sa ilang mga kaaway. Og sila. Nagkaabot sila. Di lalim ang promitan. Mga hinungdan, dagang ning atras. No? Yes, nagkabaton sila kagawang dagang ning atras kay gimingaw sila sa mga karni, mga nilasay, mga unsa man dito, mga lagming pagkaon sa Ehipto. Gimingaw sila. No? Wa sila kaabot igsoon. Apan kabalo mo igsoon nga unsa ang usa sa sekreto ni Joshua nga nagabot siya sa promised land. Joshua 1:8. Ingon siya, ayaw ibulag ang basahon, ang balaod sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, ayaw ibulag. Pamalandungi kini adlaw gabi. Unya, sunda ang imong gibasa o gipamalandungan ug magmauswagon ka. Si Joshua nakaabot sa promised land, usa ka sekreto niya. Nagbasa og Bible. Pulong sa Ginoo, wa niya gibulag adlaw o gabi. Kabalo mo mahigson kung atong utok o kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Lahi imong bation, makabaton kag kasiguraduhan. Mukatawa ra ka taliwala sa unos nga naman, puno man sa mensahe sa Ginoo. Pero kung napuno ra tag TikTok sa social media, gatuwa-tuwa ng mga babae, mga laki unsa man diha.
Dali ra ka maratol, mag-struggle, magpanik panahon sa unos. Mura ta ato mga Israelita nga nagbagulbol sa wilderness. Nagbagulbol sa kamingawan, mga hinungdan, nagipamatay na lang sila sa Ginoo kay saba kayo. Exo, nakadungog mo ni nga mensahe. Usari doon pasabot ani. Siguro nakita gid sa Ginoo ninyo nga karon nakabaton mo kagawasan, naglakaw mo sa kamatuoran. Apan gusto si Lord nga magpadayon mo nga maglakaw sa kamatuoran, magsubay sa iyang kabubuton kaysa unahan kaning inyong dibuhat karon. Sige ko ni Pablo, your labor in the Lord is not in vain. Ang inyong paghago karon di gini makawang kaysa unahan na giandam ang Ginoo nga hayag nga ugma. Kami igsoon. Resulta pag misa, kani akong mahan kana. Kani ang babae son kadaghanan ni makakita nga sipa kay ko ning uli. Manghagis ko ilambos na kong TV, electric pan akong ipuspos, andina balion ako, ko patiran ako mga bongbong mabuslot siya may tipanday. Pero igsoon wa ni may give up, wa ni siya napariha atong mga tao sa una nga mga Israelita gikan sa Egypto nga nagpagulpol. Unsa man ka Ginoo, nangalagad ko nimo, nagpastor ko. Akong anak padlungo na ning ating gikawat na pud akong kwartas kung pitaka, gisuyok na pud niya. Wala, way reklamo ni. Nagpadayon siya. Ako, resulta ko, usa ko sa resulta. Amen. Kaya kung gani sila, wala pa ni nagpadayon o kupot sa Ginoo. Nga dapat unta ni undang ni sila pamastor. Kaya sila sige gwali. Niya ako po si Igsoyok. Sila sige gwali, ako si Igsoyok. Diba? Pero wala ning padayon sila. Maningon si Pablo nga, padayon ta, no? Tindog nga maligon. Kaya yung paghago, Igsoon. Nagyo na resulta na bunga. Di masayang, di makawa. Kaya nga naman, ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Matabangon, padayon, nga naman, sa unahan, na hayag na ugma sa unahan, na ay giandam si Lord nga, kana bitaw, mga butang, nga ato pong pinakagikinahanglan. And ang pinakagiandam sa Ginoo na langit. Sa langit, wala na luha. Sa langit, wala tanan, wala maningil. Sa langit, puro ragyod kalipay. Diba? Lunlun kalipay. Nya matod pa sa pulong sa Ginoo sa Old Testament igsoon nga na ang syudad dito hinama sa bulawan daw. No? Mao lang naikanta nga bulawan ang pagalaktad kay naagi na sa Bible igsoon. O sa kaadlaw igsoon. Ngano makaingon nga pastor? Imposible kayo ang syudad hindi mo bulawan pero abi niyo mga igsoon ingon si ang pulong sa Ginoo nga. Anawa, ingon ang pulong sa Ginoo. Silver and gold are mine. Siya tagiyas bulawan. Posible, inaagi na ng bulawan nito. Amen? Muna mga igsoon nga naay pinasahi nga kalipay, kinabuhing walay katapusan sa langit kung magpadayon ta. No, ayaw, yes, natay kagawasan karon pero di na ako kuminsaan, padayon ta. Amen? Padayon ta nga maglakaw sa kamatuuran. Padayon ta nga matud pa nila magtamod. Unsay laing term man ang magtamod? Magtamod ko no, mahadlok na magtamod sa pulong sa Ginoo. Padayon ta nga mo barok sa kamatuoran bisag di kayagaan ta. Kaya nga naman sa unahan na ay gitawag og promised land. And as what I have said, Ikson, ang promised land siguro kaluwasan sa imong tibok pamilya, imong kadugo, kaliwa. Kabaguhan baron sa imong papa, mama, asawa, bana. Unsa may itong promised land, Ikson? Hayag nga kaugmaon. Nga atong mga anak mahanayon ta nga di matunong og mga adik-adik. No? Nabay mga ginikanan dire. Nga di unta mainla katong mga kuan. No? Di ta malumay atong gwapo pero wala hinungdan kaya ang gwapo ng so di na maprinda. Sapot ba mo mga yung people nga mga manyag nga mga babae ha? Di makanbisan pag pila ka gwapo na. Nyaway trabaho kapulan di na pwede dalon mas palawan ka isa nila di. Ang pinaka nindot nga gitagana sa Ginoo sa iyang mga kanakan katudyo ng iyang kabubuton. No? Ang promised land, paminaw ang babae o lalaki mo batanon, ang promised land kanang imong partner na ikahadlok sa Ginoo nga kamong duha mag-holding hands unya mo isaw kamot and then both of you will worship God together. Mo na promised land. Di nang dagat kwarta pero wa di tupungan pag pagsimba. No? Lutuson ka, sa paon ka kalit, no? Nga na igsoon si Lord na giandam gihanay nga promised land sa matag usa nato sigon sad sa atuang tinguha. Ang atong buhaton, padayon lang ta maglakaw sa iyang kabubuton. Subay sa kamatuoran. Yes, nakabaton ta kagawasan karon, praise God. Pero buwan na itong leksyon ang mga Israelita. Nakabaton sila kagawasan sa Egypto. Pero dili tanan nila. Majority nila, wa kaabot.
gamay ra ang nakaabot sa promised land. Kung atong balikon, atong istoryahan ang langit, ang rapture, kabalo mo igsuon nga gamay ra pud ang rapture? Mura-mura sa dok. Pastor Dumanon. Expert gid siya ning about sa rapture, second coming of Jesus Christ. Gamay pa ko, sige kung tanaw to yung drawing. Tanaw ko yawa, no? Daghan ang malangit nga putlag, gamay ra ang malangit nga marapture gid. Mao nang sa panahon dito sa taas, daghan kay magsigig ingon og Hosanna, Hosanna in the highest, di ba? Sige sila daig sa Ginoo magdaog sa tuloy palwa, murag palwa ba? Kato to mga pulgutan, pero at least kuno na langit. Pero ngana din na, no? Nganong kinahanglan man tao ng mga ngana nga makapaton pa tao, maka-appeal na itong mga tribulation, dagko bitaw kayo. Nga na yung magkukod-gukod, di mo banakon, na yung kalit lang itong nga mga buhaya, magdagadagan ka, kanya yung mga pulong sa Ginoo, huwag kamatayon, mawala anong tatna. Sa ato pa rin mga iksyon sa gilip, gituok na kasbaksan, buhi ka. Tanaw mo, niya maingon ang mga hari, mga buntot, tumpagi mi. Di ba? Dahil nga na, ang bersikulo. Pero bisan matumpagan siya sa mabali nilang ilang bukod, buhi ka kung kakamag, na ay pag-antos. Kaya nga naman, di man po sila magpatatak, Exxon, mo na yung 666 number of Satan. Ang bugtong pamagi nga malangit, paputol na lagulong na di Exxon. Pero nga nung gusto ko matana. Arita sa Hanoi kayo, ibalik sa Ginoo. Amen. Nga usa ka adlaw Exxon, na gitawag og rapture ang pagbalik sa Ginoo. Iyang kwaon ang iyang gipili. Kay iyang pasination sa promised land nga maong langit. Amen. Lisod, yes, lisod, dili lalim. Pastor nga naman, pastor nga gamay ra nga rapture na langit. Yes, tagara na langit, pero kanang makasinati anang talagsaon ba? Gamay ra nga naman. Lisod magud. Sige ni Jesus, kung musunod mo na ako, subay mo sigpit nga dalan. Sigpit ka nga dalan, lisod kayo. No? Daghan bawal sa Ginoo. Dili ni role sa simbahan, sa pulong sa Ginoo, daghan jud kag pabiyaan. Nakay naandan biyaan nimo, lisod kayo. Mao na nga daghan mga nakabaton ang tagkagawasan naman kay di ka gunta. Di ka gunta nga sa panahon sa tingtugnaw, di ka sigrilyo. Di ba? Normal man na mo. Di ka gunta nga sa panahon sa mga grabe. Sa panahon nga kapoy kay di mo suyok. Di ba? Labi na karon nga gi-promote na. No? Pero igsoon, ingon si Jesus, mosunod mo na o pasana atong cross, magantos kita. Kaya kung gusto ta masantos, kinahanglan ta ka mao mo antos. Apan mao lang iti man igsoon taliwala sa mga pag-antos. Si Joshua ug si Caleb nagantos ito. Pero ila rang gi-recognize nga tanan nilang gubat og pag-antos. Kauban nila ang Dios. Kung mainungdan nakabot sila sa promise ng the same na to igsoon. Yes, kita tanan karon nakabatong tag kagawasan, kaluwasan. O dili lang kay dili ningon nga yahay niya kaysa daghang kitag struggle. Diba kinsay na kasi natin daghang bigil, pagsulay, pagantos. Amen? Pero magagunta lang ta. Kay mao na gingon sa balang kasulatan ni asa ra man ang pagantos karon kumpara sa himaya nga ipadayag sa Ginoo pohon kung nanata sa langit. Kung atong masinati ang promised land Igsoon, nga mao na gitawag og kalipay nga walay katapusan. Bubusabot ba na pastor magsigilan ta katawa kada adlaw? Wata kay ba basta kalipay nga walay katapusan, kinabuhing walay katapusan. Ang opposite, pag-antos nga walay katapusan. Why purgatorio sa Bible? Amen? Amen ba? Ang uban kaya nagsalig ng purgatorio, mo itong ganahan, mo patay ito, magsigilan, pamusil, kay ang puwan raman, yung mubayad na ito, 500,000. Langit na, ang higa. Our God is the God of justice. Amen? Ang Ginoo Diyos sa hostisya, umiingon siya, kung sa atong gitanong, muangin ta, di pwede bayaran kwarta. Amen? Di pwede. Kaya kung pwede pabayaran kwarta ang kaluwasan, katong taong dato nga namatay, nga nagsingangyo ni Abraham, amahan, di ba? Palihog ka na mo, dato kay to. Tagaan ka na 1 million, maluwas lang ko. Wala na, patay na ka. Akong giapil ang kamatayon, kay basin dahil mauna ang kamatayon before sa rapture. Parihar man na. Kamatayon o ang pagbalik sa Ginoo, kanang rapture igsoon. The same ra na nga matubang na ta sa Ginoo na. According to Hebrews 9:27, after death, judgment. Parihara na. Iniguman sa rapture, ato, matubang na ta. Di ba? Anar na si mga igsoon. So, samtang karon nga nakabatuntas kagawasan. Lisod man ang dalan padung sa langit. Sigpit dalan
dangog, daghan mo tagay na to, daghang manghatag, daghan kay mga babae nga magkaikiay do palibot labi na mga laki nga hilig og babae, pareha nako sa una ra pud salamat sa Ginoo. Wa ko kay ba pirmi og hilig ba ni? Babae. Sana maglakaw ta ba yung sa dalan pa dong kinabuhi mo lang katapusan. Kung unsay hilig nimo kay ba ang yawa? Kung hilig ka babae, kadalakan mo na mag-grind diha sa imong kilid. Na mga ice cream yummy diha, maglakaw-lakaw. Palingi ka ba? Straight juga ikaw ng Hebrews 2:12. Kung gusto ta nga makalahot tayo, makaabot sa atong daganan din, i-focus, fix your eyes on Jesus. Maura gina. Kita tanan gitintal, amin ba? Kisa may wagi tintal. Ikaw ba, wag ka tintal, Brad? Kita tanan gitintal. Depende ra nato ang response. Tagaan na mo tips. Kaya nga mo tanan ako mga digadik ba, mga Brad nako. Brad, gyud sa na nimo Brad nga. Di na magabsuyot, mana ba yan? Sa una hilig magagawa, babae ba? Ano na? Yun sa rin. Brad, akong sekreto mauni. Basta makita kang tentasyon na ito ang awa. Kisay mo ang pirena. Kaya usay ka ng atong tanawon, diya magsugod. O siya lang makita sa yawa nga na-entertain ka, hindi ganahan ka. Pero tagaan na pagkaglain nga ice cream yummy. Oh, diba? Tagaan na pagkaglain nga kanang ang itintal sa yawa ka ng kaluyahon ni mo. Nang napoy lain na. Kabantay mo, kinsa na kasuhay, gitintal ka na makaingon. Makaingon mo ka ba? Bright, yun yung panuwayo. Ang yawa, perting yawa, gining yawa. Di ba? Yawa, dyan di siya yawa. Ang yawa, iya dyan ang gamito niya pagkayawa. Maninintal. Mga na ako sa inyo, taganda mo tips. Brad, gusto mo nga makagawas yun mo, anak? Kinahanglan nun, naipintasyon. Ayaw tanawa kay si iba, diyan nahagbong. Kay bawal na si iba, nga bawal. At sige siya tutok, lami, man kanon. Sinaw kayo niya. Nga nung niingon mo si Jesus, ha? Nga mauni, mauna. Abi Megson, kadugayan din natong tutok, mag-curious ta. Di sa ako nakasugod og siya po. Nagsulo nga kung iyagaw, nagsulo. So, dagan-dagan man. Iyo wagi gisuyo mga sok. Na may muraog ka ng stroke, unsay nga na tutir. Mo ba? Lagundagan ba? Nay murag sandayo mo kanang murag isaw daning kuan ba kanatok. Curious ning tutok na curious nga na. Natintal. Igsoon kung gusto ta nga makalahutay o atong tagamtaman ang gitawag og promised land, hayag nga ugma nga gandam sa Ginoo. Kung naman mo itutukan, ayaw ang tentasyon. Lingay mo tapat. Ayaw na tatawa. Kaya usahay, libakon ka na. Yan ang daghan mga best friend, close friend nga mag-away. Gilibak. Ayaw manawa na. Apil na sa tentasyon. Why parsikulo sa Bible nga mutanaw ka sa imong problema, mutanaw ka sa imong unos, mutanaw ka sa kaluyahon sa uban, kung naaman tay tanawon. Hebrews 12:2, let us fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. That way, sigurado ng langit atong matagamtaman. Musalig man ta sa itong asawa, itong bana, itong anak. Musalig man ta sa itong best friend, pero timan na itawar na sila. Usahay, ikson, musod ang yawa, diyan kitsa mo to. Tuo ba mo ikson nga ang yawa musud sa tao? Naagina! Kung mabita ingon na balang kasulatan ng atong kaaway, dili unod o dugo, kung dili katong mga di makita, katong mga demonyo, katong mga engkanto, unsay nga nang naara na minaw, rugwali ang naay kalasangan. No? Mauna sila, nga musud na sa tao, yung tao, sige po na, sige po lipan. Maglagot ka, yung makalimot na atong kontra ang demonyo, dili ang imong asawa o imong bana, dili ang sikataw ni mo. Kung nang ayaw tutuki, ayaw tanaw, o naman kay tutukan ang Ginoo. Kay walay nagpaabot sa atong sa finishing line ikso. Sa dagan, sa lumba, padulong sa kinabuhing, walay katapusan, walay lain nag-atang. Si Lord. Uy, nag-abot ka dire. Perti manghubugan, ni matong pista kay nang lood ka. Salamat sa ginaghinulsol. Naman ka, dara! Amen? Amen ba? Ana ikso, ang importante, paglahot tayo. Ang atong journey padung sa kinabuhing walay katapusan is not about how we start, but how we finish. Kay daghan kayo dasig sa sinugdanan, pero nawa na karon sa ilang lingkuran ng lingiya. Basindasi ito silang uban. Diba? Balag bao! Nabay bao rin? Kaya ang bao ikson, wala masirati sa arka. Mga nahinungdan ni naibao rin. Kasi tanaw ni salidaan the Bible. Diba? Ang bao yung bubuya itong nagama po ng salidaan nga. Bao po eh, nagparis ba bao? Tugay kayo niya, nagtaliksik na ang bao, nagkamang, padoong sa arka. Aritas Kristohanong kinabuhi iksoon.
di day po magmatter ang ka-aptiko nimo nga rabit ka. Kaya sahay kay imong kadasig, pwede mo ka makumpiyansa, dasig ko. O sa ka britlok na mga demonyo, pungko na. Sige, kasayon na lang mga demonyo na. Haka mga demonyo na. Dasig kayo. Dasig kayo, delikado rin. Ang bao, hinahinay ra. Di kayo, relax ra ba? Relax. Pero nakaabot sa arka. Sikson ang dagan padong sa kinabuhing walay katapusan ng langit. Sikson. Nata sa journey karon. Kita karon Sikson, naglagaw karon sa subay. Sipit nga dalan. Langit atong padulungan. Amen ba? Langit atong padulungan. Naiuban paspas, naiuban nag-walking, uban nag-jogging, ang uban nagdadaan, dasig kayo. Hindi dasig ka ba? Dasig kita ni nagugay karas diya. Di ba dasig kayo, kinaigkan na ito? Tidasiga, pa-impress mo ko na. Di ba? Dasig kanya, delikado rin po ng dasig ito. Dasig nga walay kaalam, di ito na malumtad. Balag bao, basta na kaalam, hinahinay, numaro, sige, ato, hinay. Ayay, nahayang ang bao, kayo mahayang ng bao, lugos kayo nakapagod. Lugoy mo kayo ng bao. Tanawa, naman may bao sa mga ikso. Kaya bao rin, mahayang. Magkapakapang, lugos, balik, magkikuluyan ng bao eh. No? Pero magkakuha na po sa kadugayan. Kaya gihimo mo na sa ginong bao, lisod po. O, gihimo na sa ginong bao niya, apti kayo, no? Mahayang siya, mamatay siya, hindi ka balik, no? Pwede rin po sila magkakuha, pero dugay. Pero ang importante, nakalahutay. Sa paglahutay, mauna importante. Kaya si Jesus, before siya nagsaka sa langit, ningingon siya, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Ini katapusan mga adlaw, daghang mabakslide, daghang maluya, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay sa walay katapusan, mao'y maluwas. Sa lahutay, kita tanan. Ako na nagisultiin, how many times nga daghan na kayong mga dasig nga nakita na ko. Kumusta ang ilang relasyon sa Ginoo karon? Kamu nga naa diri mga young people, di sa ko gusto nga mapariha mo sa uban ba? Although dili tanan, pero now it changes. Sa the book of Revelation, pangitaon sa Ginoo ang unang gugma na to. Amen. Mao na mga igsoon nga madagma man ta, bangon ta. Mga ita, Lord, asa man ko napita na dagma. Lord, tabangi ko. Kay di ko gusto, nga di ko kalahutay. Kay gusto na ko maangkon ang promised land ngay mong gisaan. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Ito pamalandungan ng ginpulong sa Ginoo. Di na itong awitan ang Ginoo. Huwag ko kay Bawig Soon, kung kamo diri ang uban rin, nagsige na pa mo kadagma. Bangon, dagma, bangon. Ang importante, Iksoon, nagpabinaka sa Ginoo karon. Ang importante, Iksoon, buhi pa ta. O, dako pa kayo kahigayunan ng mga lagad sa Ginoo, Iksoon. Napakyas man ta, nadagma ta, apan. Kabalo ba mo, Iksoon, nga pwede ta mahimong maalamon pagit og maayo kung makakataon ta sa mga leksyon sa atong pagkadagma. So mo na mga igsoon nga atong pamalandungan kini nga mensahe sa Ginoo karon taknas sa kabuntagon nga ang tumong gyud sa Ginoo baguhon ta makabaton ta kagawasan dili lang kana gusto lang sa Ginoo nga matagamtaman nato ang saad niya, ang promised land, ang hayag nga ugma nga iyang isaad sa Jeremiah 29:11, ang kaluwasan sa tibok pamilya nga iyang giingon sa the book of Acts. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Dili man lalim, Lord, ang musunod nimo apan tabangin eh. Ug nasayod sa mi Ginoo nga sa matag hagit nga mong masugatan naa ka. Walay pagsulay na imong itugot Ginoo nga mawami nimo. Nadagma mami sa pagsulay pero di gyud na makawa na mo. Kaya ang matag pagsulay Ginoo gitugot na nimo. O ang tanan nga imong gitugot dili makadaot makaayo gyud na. Kaya ikaw nga Dios perpekto ka. Wa ka masayop Ginoo sa tanang panghitabo namo. Hallelujah. So Father God, I pray to all of your people right now, right here, Ginoo. Nagabarog karon sa mga tubangan sa imong presensya tabangi ni Ginoo. Nga dili ilang kagawasan, kabaguhan, kaluwasan ng among natagamtaman. Makalahot tayo yun may Ginoo sa unahan hangtod maangko na mo ang kinabuhing walay katapusan. Again, istoryaha Ginoo igsoon, mangayo tao, kusog sa Ginoo. Tanaw lang ta sa Ginoo, mga igsoonaan niyang paglaom. Hallelujah. Sa itong awitan siya. Wala may kabalo sa unahan, Ginoo, sa mga hagit, mga pagsulay, apan ang among nahibaluan, nga naa ka kanunay ka namo. O
Ug ning saad ka nga dili minimo pasagdan o dili minimo biyaan. Hallelujah. Hantod pagsalo, ngalan mo mabayang sa kaharuhay ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Yes, Lord. Wala ko masayod sa akong ugma, apan tunay gitagana. Na-promise lang nga gianda ni mo, Lord God. Come on, labihan. Labihan kanindot. Yes, Lord. Saan mo kanako magkinaon saan kinabuhi, simbahon, bayawon o daygon. Labihan. Labihan kanin sama sa imong gisaad, Ginoo, sa mga Israelita, sa imong mga katawhan, Ginoo. Dili lang ang kagawasan, dili lang ang kaluwasan, kung dili na yung promise land, Ginoo. Naihalian na ugma, Lord God, na yung kaluwasan sa mong tibuong pamilya. Oh, come on, labihan. Oh, labihan kanito. Sa karon medyo dagonan, Ginoo. Sa karon ginawa man mo nakita apan ang imong saad, Ginoo, kanamo naihayag nga ugma sa unahan. Naay kalinaw, naay panaghiusa sa unahan, Ginoo. Simbahon, bayawon o daygo. For the last time. Labihan kanito sa saan mo. Hallelujah. Yes, Lord, unsa man ang ilang giisip karon nga promised land, nagsaad ka, Lord, nga amo nang matagamtaman. Basta magpadayon lang, Ginoo. Dili lang nimo pagulpon mo, reklamo, dawato na mo tanang pangitupong, Ginoo. Kaysa luyo niining tanan, luyo sa mga unos, naihayag nga ugma ang mubanos. Luyo sa mga unos, naay panalangin nga pinasahi ang mubanos. So Lord, ako nang ipasalamatan na sa tanan karon nga naa diri, Lord. Wala may kabalo, Lord God, kung unsa ang mga hakit nila. This time, Lord, ikaw Ginoo nakabalo ka, nasayod ka kay walay matago nimo. Apa normal ra ni Lord God ang imong magkanakan ang kaliwat ni Caleb ug ni Joshua, Lord God, nakaabot sa promised land. Apan dili sa iyo daghan sila gubat na lian. Challenge, hagit, apangod kay nag-uban kanigla, nakaabot gid sila. Sugod ako nagaampo sa tanan nga naa karon diri, Ginoo, nakita nimo among gibati, among kasing-kasing, ang among kahimtang, ang among sitwasyon, Lord. Labi na sa uban nga buga kay di lalim, Lord, tabangi sila. Tagaigdugang kusog, Ginoo. Ikaw ang among kusog, Ginoo. Ikaw ang among bihog, Ginoo. Ikaw among kauban, Ginoo. Sama sa nagtabo ni Caleb ug ni Joshua, Lord God. Ikaw gyud ang tinuod nga hinungdan nganong nakalahutay sila. Kay ikaw nakikaaway sa ilang mga kaaway. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katipusan. Again, I pray, Lord, sa tanan nga nakakaroon diri, Ginoo. Ako nagaampo nga walay usa namo, Ginoo, nga dili makasinati sa promised land. But I pray, Lord God, and I declare in Jesus' name that all of us right now will reach sa promised land. Di mo giantam ka na mo, Ginoo, in Jesus' name. Dili makagupa ang yawa sa among relasyon nimo. Madagma man ni kapta, apong magpangon ni kanunay, ug mopadayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon, ang abundant life, ang hayag nga kaugmaon sa among pamilya, among mga anak, Ginoo. Maangkon na mo kini sa unahan, Ginoo.
Salamat Lord sa Espiritu nga malakot tayon. Kamao mo antos Ginoo, mapainupsanon Ginoo. Hallelujah. And Lord, this time among giangko ng kadaugan Ginoo. Among giangko ng panalangin Lord God. Among pangayo amahan o gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Hallelujah. Praise God. Amen. O, na-bless bang tanan mga igsoon sa pulong sa atong buhay nga Dios.